Si Roland nagpadala og mensahe, para kang Jennifer nga akong gigugma. Bisan naa ka karon sa Cebu nagtrabaho, ani ako naghulat, ikaw gihapon nang naa sa akong hunahuna. I miss you, loves, minggaw kayo ko nimo. Sa matag adlaw ikaw akong gihandom, bisan layo ta sa usag usa karon. Ang akong gugma kanimo magpabilin hangtod sa panahon. Nagulat lang ko sa imong paguli, aron makita ug makuyogan ka pag-usab. I miss you, loves, ikaw ra gihapon ang hari sa akong kasing-kasing hangtod karon. Sa matag gabi magampo ko kanunay, nga bantayan ka sa Ginoo sa imong panaw. Bisan unsa pa kalayo sa atong gilayon, ang tinuod nga gugma dili mapildi sa panahon. Salamat sa imong pagigugma kanako, bisan adunay mga pagsulay nga moabot. Magpabilin ko nga matinud-anon, ug maghulat hangtod sa imong pagbalik. I miss you, loves, minggaw kaayo ko nimo. Sa matag adlaw ikaw akong gihandom, bisan layo ta sa usag-usa karon. Ang akong gugma kanimo magpabilin hangtod sa panahon. I miss you, loves, minggaw kayo ko nimo. Sa matag adlaw ikaw akong gihandom, bisan layo ta sa usag-usa karon. Ang akong gugma kanimo magpabilin hangtod sa panahon.